Kumusta ka mong tanan? Hinaot pa unta nga ang Dios kanunay mag-auban kaninyo. Sa dili pa kita magsugod sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo nga gisulat ni Dr. Luke sa kapitulo 24, atong hangyoon nga ang Dios mag-auban kanato karon. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat nga kami makatuon sa imong balaang pulong nga among mahibaw-an nga ikaw lamang ang dalan sa kamatuoran. Ikaw lang ang dalan nga kami makaadto sa amahan. Makapuyo dito sa langit nga imong gipreparar. Ginoo, hinaot po unta nga imong abrihan ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Sa usang semana atong nahibaw-an nga si San Pablo giluwas siya sa komandante sa Romano kay gusto sa mga Hudiyo didto sa Jerusalem nga patyon siya. So ang gihimo sa komandante nga ibalhin siya gikan sa Jerusalem, ibalhin didto sa Caesarea, didto sa gobernador, sa lugar sa gobernador, aron nga maproteksyonan si Pablo kay si Pablo Roman citizen. Importante kayo ang papel ni Pablo. So karon naa na si Pablo didto sa Caesarea og ato nang abrihan ang atong Bible sa sinulat ni Dr. Luke sa mga buhat. Ang bagong tugon, ang New Testament, magsugod og Matthew, Marcos, Lucas, Juan og mga buhat. Gisulat ni Dr. Lucas. Si Dr. Lucas sa mga missionary journey ni San Pablo sa pagsabwag na siya may balita, uban si Dr. Luke. So nahibalo siya, nakakita, nakadungog sa nahitabo sa kinabuhi ni Pablo o giunsa pag sabwag sa maayong balita ug unsay nahitabo sa kinabuhi ni Pablo. So karon na kita sa atong abrihan ng Bible sa kapitulo 24. Magsugod kita sa versikulo 1. Ang title ni ini, gikiha si Pablo sa mga Hudiyo. Sa unang panahon aduna po'y kiha. Basahon ako. Guys, naa na ba mo dinha sa sinulat ni Dr. Luke sa mga buhat. Versikulo 1. Tapos sa 5 ka adlaw, ang Pangulong Pari nga si Ananias miadto sa Caesarea uban sa pipila ka mga kadagkuan ug sa usa ka abogado nga ginganlag Tertulo. Miatuban sila kang Gobernador Felix ug mipasaka sa ilang sumbong batok kang Pablo. So, kini sila mga tawhana, kini sila mga leader dito sa Jerusalem. Sila ang mga pangulo sa ilang relihiyon. Tiaw mo, milakaw sila usa ka gatos ka kilometro aron nga moadto sa gobernador nga ilang ikiha si San Pablo. So seryoso gud sila nga makuha nila si San Pablo nga ilang mapatay si San Pablo. Nagdala sila ng abogado, ang mga ubang member sa ilang sa Senate, mga senador, uban nila. So mao ni nahitabo sa versikulo 2. So posible siguro nga kining abogado nila Sir Tertullio sikat kaayo sa ilang syudad. O basahon natong versikulo 2. Gipatawag si Pablo sa gobernador ug sa diya na siya si Tertullio miingon. So atong makita dinhi nga si San Pablo naa sa usa ka korte, dinha usab ang gobernador nga siya ang judge ug dinha ang mga sikat, mga haring gangis didto nga gikan sa Jerusalem, dinha pod sa usang grupo. So karon unang misulti ang abogado sa mga Hudiyo. Miingon siya, gipatawag si Pablo sa gobernador og sa diha na siya si Tertullio miingon. Kini siya mga declaimer ni sila kung magsulti sila, mura ni sila og nagdeclaim
Wala ko kay balog unsa o giunsa nila, pero kay dili ko mantigo, pero posible siguro nga mo ni gisulti ni abogado Tertulo. Halandong Felix, ang imong maalamong pagpangulo nakahatag kanamo og kalinaw sulod sa taas nga panahon og daghang mga kausaban ang imong nahimo alang sa kaayuhan ni ining nasura. So, sa pagsugod niya sa pagsulti, nagsugod na siya iyang gibulada, iyang gibula-bula ang gobernador, siya Halandong Felix. Nakahatag ka na mo kalinaw dinhi og nakahatag ka na mo og kaayuhan. Apan ang tinuod, kini si Felix, daghan siyang mga Hudiyo nga gipamatay. Daghang mga yuta nga iyang giilog, mao'y sulti sa mga historian. Then sa versikulo 2 mi continue ang abogado, sa tanang dapit ug sa tanang panahon gikalipay namo kini pag-ayo ug mapasalamaton kaayo kami kanimo. Dili ako buot mag-usik sa imong panahon, busa naghangyo ako nga imong pamation kining mubo namong isulti. Wow, murag gwapo kayo ang iyang introduction. And then versikulo 5, miingon mao ni ilang kaso, mao ni miingon nga kini ang kaso nga among ipakita nimo. Number 1, nakita namo nga kining tawhana si San Pablo samukan kaayo og tigpasiugdag mga kagubot sa mga Hudiyo sa tibuok kalibutan, og siya ang pangulo sa pundok sa mga Nazareno. Unsa may buot ipasabot niya dinhi nga si San Pablo samukan kaayo nang samok didto sa mga lugar didto sa Lystra, sa Derbe, sa Efeso, didto sa mga lugar nga ubos sa Turkey, didto sa Greece. Bigon siya kini siya nagsamok-samok ni siya og nagsugod og kagubot, rebelde mingon sila sa mga Hudiyo sa tibuok kalibutan, ug siya ang pangulo sa pundok sa mga Nazareno. So, rebelde, pundok pa siya sa Nazareno. Ang ilang paglantaw nga si Jesus taga diin man, taga Nazareth. So kini siya, mingon siya, kini ang pundok ni Jesus nga taga Nazareno. Ang ilang paglantaw kining Nazareno, pobre lang ni. Mingon sila, unsa may mahitabo dina sa Nazareno, sa Nazareth. So may kaso, misulay gani siya sa pagpasipala sa templo, apan amo siyang gidakop. Kung suki-sukihon mo kining tawhana, masayran mo ang tanan may tungod sa among sumbong bato kaniya. Ang mga Hudiyo midason sa sumbong og miingon nga kining tanan pulos tinuod. So ang mga high priest, mga taas nga pari, ang mga leadership, mga konsehal, mga senator, gobernador, mga representative mingon tinuod nang gisulti niya. So mao to'y reklamo nila didto sa gobernador. Nagsamok-samok, magsugod ni siya rebelde. Kay sa una kong panahon usab, adunay mga rebelde ditong panahon na. Kay ang almost kadaghanan sa mga lugar nakuha ni sa mga Romano, sa mga Italiano. So ang Israel under usab sa mga Romano. So adunay mga tao nga nagrebelde, nga dili gusto nga sila makulata, ma-under sa mga Romano. Nagrevolusyon. Ang pananglitan sa Pilipinas sa panahon sa mga Espanyol, kita usab nagrebelde kita. Atong mahibaw-an nga si General Aguinaldo, General Malvar, o ang nahitabo ilang gipatay si Jose Rizal kay leader sa mga rebelde.
Ang ila pong gusto nga mapatay ni si San Pablo kay rebelde ni siya. Ang panalipod ni Pablo sa atubangan ni Felix. Verse 10, unya ang gobernador misinyas kang Pablo sa pagsulti og si Pablo miingon. So nahumana ang accusation nga siya mauni iyang gihimo, rebelde. Karon ang gobernador miingon ni Pablo, ikaw unsa may imong ikasulti? Karon si Pablo na ang misulti. Nasayod ako nga ikaw maoy maghuhukom ni ining nasura sulod sa daghang mga tuig. Busa, gikalipay ko ang pagpanalipod sa akong kaugalingon dinhi sa imong atubangan. Maayo po kayo ang introduction ni San Pablo, pero wala niya gibuladahan, wala niya giulog-ulogan ang gobernador. Versikulo 11, kung imong susihon masuta mo nga wala pay 12 ka adlaw, sukad sa akong pag-adto sa Jerusalem aron sa pagsimba. Dinhi atong mahibaw-an nga si San Pablo sa 10 ka tuig didto siya sa Turkey, didto siya sa Greece, nagsabuag siya sa maayong balita may tugod ni Hesus. Pagkahuman og sobra sa 10 ka tuig, mibalik siya sa Jerusalem. Versikulo 12, ang mga Hudiyo makapamatuod nga nakiglantugi ako bisan kinsa dito sa templo. Utrohon ako. Ang mga Hudiyo dili makapamatuod nga nakipaglantugi ako kang bisan kinsa dito sa templo, ug dili sila makapamatuod nga nagpagubot ako sa katawhan dito sa mga sinagoga o bisang dapita sa syudad. Mingon siya, kining mga Hudiyo, ang buti pasabot mga leadership, mga pangulo. Dili tanang Hudiyo. Kay si San Pablo Hudiyo, si Jesus Hudiyo. Ang buti pasabot niya nga, kining mga leaders lang. Wala sila ebidensya, dili sila makapamatuod sa ilang accusation. Walay ebidensya nga siya nang gubot. Ug wala usab sila ikakitang prueba sa mga sumbong nga ila karong gipasaka batok kanako. Sila walang prueba sila, walang ebidensya, walay tao nga musulti nga mao na akong gihimo nga ako rebelde, nagsugod ako usa ka grupo. Si San Pablo, wala gasugod siya relihiyon. Ang iyang gisugod nga kita adunay relasyon ni Hesukristo nga mao'y nagpakamatay didto sa Kalbaryo. Mao nay tinuod nga iyang gisermon. Wala siya nang gubot. Ang iyang pagsermon usab ato kining mabasa ang tanang kung unsa iyang hunahuna. Ato ning mabasa kung basahon nato ang mga sinulat ni Pablo. 13 ka librong isulat, nagsulat sa Roma, 1st and 2nd Corinthians, Colossians, Ephesians, Hebrew. Dinhi kung basahon nato maunay pagtuo ni San Pablo. So wala sila prueba, wala sila ipakitang prueba sa mga sumbong nga ila karong gipasaka batok kanako. 14, hinoon, ingin siya, hinoon ang kunon ko dinhi sa imong atubangan. Ingin siya, sa imong atubangan, gobernador, ako ang kunon nga nagsimba ako sa Dios sa among mga katigulangan, pinaagay sa pagsunod sa dalan. Sina ay pulong nga dalan, ato nang mahibawan, kinsa may dalan sa kamatuoran? Si Jesus lamang. Mingon siya, I am the way, the truth, and the life. No one comes to heaven except through me. Ako ang dalan, walay laing makaadto sa langit sa amahan kunili pinaagi kanako. Ako lang ang dalan. So mingon siya, ako nagsunod sa dalan. Nagsunod ako ni Jesus. Nga ilang giingon nga baka kuno. Nagtuo usab ako sa tanang butang
nga nasulat sa balaod ni Moises o sa mga basahon nga gisulat sa mga propeta. Mingon siya, mituo ko sa Biblia. Mao na ibot ipasabot niya, mituo ako sa Biblia. Kanang sinulat ni Moses, naa sa Biblia. Ang sulat sa mga propeta, naa sa Biblia. Mutuo ba mo sa Biblia? Si Jesus, si San Pablo, San Pedro, mituo sila sa Biblia. Mubasa ba mo sa Biblia? Unsa pagtan-aw niyo sa Biblia? Naiuban nga kung mubasa mo sa Biblia, mabuang. Naiuban mo ingon nga ayaw mo pagbasa sa Biblia, kami lang ang magtudlo nimo. Apan si San Pablo, si Jesus, mituo sa Biblia. Dili makabuang ang Biblia. Di na nato mahibaw-an ang pulong sa atong Ginoong Jesucristo ug unsa ang iyang gustong himuon nato. Mingon siya, sama kanila, sama niya ng mga tawhana, mga Hudiyo, mga leaders. Naglawom ako sa Dios nga iyang banhawon ang tanang mga patay, maayo og dautan. Mingon siya, mituo ako nga banhawon adunay kinabuhi nga walay katapusan, nga adunay hustisya. Someday sa umadamlag ikaw ug ako mamatay. Adunay hustisya, adunay judge. Kung sa atong pagbanhaw, sa atong pagkamatay, unsa may imong ikasulti sa pinaka-judge sa kalibutan? Mituo ba ka niya? Mituo ba ka sa imong relihiyon? O misalig ka sa atong Ginoong Jesucristo? And then, verse 16, Bosa kanunay kong gipaningkamutan ang pagbaton og malinis nga tanlag or konsensya. Atubangan sa Dios ug sa mga tao. Mingon siya, limpyo ang akong konsensya, malinis ang akong konsensya atubangan sa Ginoo ug atubangan sa mga tao. Mingon siya, wala ako'y sala. Makaingon ba ka sa imong kaugalingon nga limpyo ang imong konsensya sa atubangan sa Ginoo? Makasulti ba ako nga limpyo ang akong konsensya sa atubangan sa Ginoo? Verse 17, Human sa pipila ka tuig nga nahilayo ako sa Jerusalem, mibalik ako didto aron sa paghatod sa mga hinabang alang sa akong mga kaigsuonang Hudiyo ug aron sa paghalad. Yun siya, pagkahuman og pipila ka tuig sobra sa 10 ka tuig, nagdala siya hinabang sa mga pobre dito sa Jerusalem. Og nagampo ako dito, naghalad ako sa templo. Wala ako'y nahimo. Ang akong gihimo nga mitabang lang ko sa mga pobre dito sa Jerusalem. Dito ug ako nagampo, naghalad ako dito sa templo. Wala ang akong konsensya sa mga tao, mitabang ako sa mga pobre. Ako mihalad sa Ginoo. So limpyo ang akong konsensya. Verse 18, Hikaplagan ako nila nga naghalad dito sa templo, tapos ko mabuhat ang seremonya sa pagpanghinglo. Wala ako'y kaubang mga tao, ug walay kasamok nga nahitabo. Insya, wala ako'y kauban, walay nahitabo dito sa templo, walay samok. Apan, dito ipipila ka mga Hudiyo nga taga lalawigan sa Asia. Di ba mahibawan man nato ang si San Pablo nagsabwag sa maayong balita dito sa Asia Minor. Kini karong panahon na ubos ni sa Turkey. Siya dinhay mga Hudiyo nga didto nakakita niya nga nagchismis. Kadto unta sila ang angay nga moatubang kanimo ug mopasaka sa ilang sumbong kun ugaling may ikasumbong man sila batok kanako. Siya kadto mga tawhana nga dito sa Asia, taga Asia nga nagchismis, nagsumbong, sila unta ang naa karon dinhi nganong wala man sila. Kay sila, kung sila ang naproblema, sila ang moatubang nimo karon, pero wala sila, walay ebidensya.
Walay tao nga makaingon nga, oh, nakita na ako na si San Pablo. Walay witness. Versikulo 20. Oh, ipasulti ba hinuon ni ini mga tawhan na ang sala sa akong nahimo sa dihang miatubang ako sa labang hukmanan? 21. Apan tinuod nga dihang miatubang ako kanila, miingon ako gihusay karon sa inyong atubangan tungod lamang kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. So miingon siya, ang akong problema kung maunay akong sayop nga ako mituo nga ang mga patay banhawon. Ikaw ako usab someday ug madamlag kung mamatay na ta banhawon. Adunay judge nga mao'y maghukom kanato. Dili lang bote pasabot nga unsay nga ang kinabuhi nato karon mag happy lang nga moingon walay mahitabo nako. Someday adunay huwes nga nakakita sa tanan. Verse 22, unya si Felix nga nasayod kaayo mahitungod sa dalan sa mga mahitungod ni Jesucristo, mahitungod sa gitudlo ni Jesus. Mitapos sa husay siya, humana. Mingon siya kanila, hukman ko ang inyong kaso inig-abot ni Komandante Lysias. Si Lysias mao ang komandante dito sa Jerusalem. Siya ang komandante sa mga sobra sa 2,000 ka mga Romanong sundalo. Siya akong ipatawag siya. Unya gisugo niya ang kapitan nga gitugyanan kang Pablo nga pabantayan siya apan hatagan lang og diyutang kagawasan ug tugutan ang iyang mga higala sa paghatag sa iyang mga gikinhanglan. So, kining gobernador talawan kaayo. Naibalo siya nga si San Pablo walay sala. Apan nahadlok siya sa mga reliyoso, sa mga pangulong Hudiyo dito sa Jerusalem nga magdesisyon, nahadlok siya. So maingon siyang, dili sa ako mag-decide karon, pero nahibalo siya nga walay sala si San Pablo. O dili po niya si San Pablo kay citizen siya Romano. So gipapriso niya pero relax lang, mura og house arrest. Ang mga amigo nga mutabang makabisita lang. So wala gi siya gahatag og desisyon. Si Pablo sa atubangan ni Felix og ni Drusilla. Kinsa man ni mga tawhan si Felix gobernador, kinsa man ni si Drusilla. Si Drusilla ikatulong nga asawa ni Gobernador Felix. Kini si Drusilla gwapa kayo sa akong nabasahan nga usa ni siya pinakagwapa kayo nga babae dito sa ilang lugar. Iyang gikuha ni si Drusilla adunay bana. Nag-asawa si Drusilla sa edad nga 16. So siguro mga 19 edad ni Drusilla nga gikuha siya, giilog niya. So Drusilla ikaduha niyang bana, siya ang ikatulong nga asawa. Verse 24. Tapos sa pipila ka adlaw miabot si Felix uban sa iyang asawa nga si Drusilla nga usa ka Hudiyo. Unya gipatawag si Pablo ni Felix ni Gobernador Felix. Og namati adunay pulong namati siya kaniya nga nagsaysay may tungod sa pagtuo kang Hesukristo. Na expert kayo ni si San Pablo mahitungod ni Jesus. So gusto siyang maminaw kinsa man ni Jesus, unsa may pagtuo ni Jesus, unsa may gitudlo ni Jesus. Gusto siyang maminaw silang duha. Kung ikaw karon si San Pablo, unsa may imong himuon? Nga kining gobernador pwede makahatag og desisyon nga patyon siya. Unsa man, kalma ba siya? Mahadlok ba si San Pablo? Apan mao ni giingon ni San Pablo ang iyang sermon. Apan sa paghisgot ni Pablo mahitungod sa kinabuhing matarong
sa pagpugong sa kaugalingon o sa umaabot nga adlaw sa paghukom, nakuyawan si Felix ug miingon, makalakaw ka na, ipatawag ko ra unya ikaw kung may higayon ako. So nagsermon si Pablo sa atubangan sa ni Drusilla nga gwapa kay nga asawa ug ni Felix gobernador. Apan ang iyang tulo ka party ang iyang gisermon ang gitudlo. Number 1, nag-ingon siya sa kinabuhing matarong nga kinahanglan ang kinabuhi nato matarong. Kay kining duha wala kay balog unsay matarong. Si Governor Felix tulo ng asawa niya, kinis Drusilla ikaduhang bana niya, wala si kay balog unsay matarong. Aduna po'y panahon sa atong kinabuhi nga kita wala mahibalo unsay matarong. Kinahanglan ang makahatag nato og matarong lamang mao ang pagtuo pagsalig nga sa gihimo sa atong Ginoong Jesucristo dito sa Kalbaryo. Walay laing makahatag og matarong kanato. Kay ang natabo dito sa Kalbaryo, sa dihang si Jesus gilansang dito sa cross. Iyang gikuha, iyang gibalhin ang atong sala. Tanang sala nato gibalhin gilansang dito sa cross. Iyang gipas-an ug ang iyang pagkamatarong iyang gibalhin kanato. Aron nga paglantaw sa amahan kanato ang pagkamatarong ni Jesus. Ang atong himuon nga kita mosalig, mutuo sa gihimo ni Jesus aron nga kita mahatagan sa matarong. So mauni gisermon ni San Pablo sa duha ka tawo, si Governor Felix o si Drusilla. And then ang usa niyang giingon ang pagpugong sa kaugalingon. Ang pagpugong sa ilang kaugalingon. Kini silang duha dili makapugong sa ilang kaugalingon bisag unsa ilang gusto mahimo. Kita usab adunay panahon nga dili kita makapugong sa atong kaugalingon. Kita usab makasasala. Gakinahanglan og pasaylo. And then nagsulti usab siya si San Pablo nga adunay adlaw sa paghukom. Adunay adlaw. Usay makaayong kita, kana sila dato kayo pero dili mamayong kinaiya. Kana sila mga buaya pero daghan sila kwarta. Wala may nahitabo nila. Si San Pablo miingon, adunay panahon sa paghukom. Adunay justice. Usay paglantaw nato walay hustisya sa kalibutan. Apan adunay panahon nga adunay hustisya. Miingon si Jesus, ang amahan gihatagan siya og gahom nga maoy maghukom dinhi sa kalibutan. Kinsa may imong saligan, ang atong Ginoong Jesucristo o ang atong relihiyon o ang atong pagkamaayo. Sa dihang nadungog ni sa gobernador, nakuyawan si Felix ug miingon, makalakaw ka na, ipatawag ko raw niya ikaw kung may higayon ako. Siya kung may panahon ako, ipatawag ka na ako. Daghang mga tao nga ingon ana, dili sa ako muduol ni Jesus karon kay maayo ang akong kinabuhi. Nalipay ako, daghang kog kwarta, daghang kog sakyanan, daghang kog balay, dakong balay nako, mga anak nako maayo na. Wala ko'y sakit, dili sa ako muduol sa Ginoo. Apan makasigurado ba ka nga mabuhi ka, makamata ka, yan ang gabiyo na. Walay makapasalig. Karon ang panahon nga dawaton ang atong Ginoong Jesucristo. Kung makadungog mo sa maayong balita, ayaw mo pag-ingon nga ugma na lang or kung ang kinabuhi nako lisod, kung makadungog ka mo, duol ka mo sa atong Ginoong Jesucristo. Kay karon ang maayong higayon. Unsa may nahitabo dito sa cross ni Jesus, duha ka tawo nga makasasala. Ang usa wala mosalig, ang usang makasasala miingon nga
palihog ba nga kung asa ka moadto muuban ako kanimo. Misalig siya ni Jesus. Niingon si Jesus, karon dayon muuban ka kanako. Gipasaylo dayon siya. Ikaw ako makasasala. Si Jesus lamang ang makapasaylo sa atong sala. Verse 27, tapos sa 2 ka tuig, gipulihan si Felix ni Porcio Festo, ingon nga gobernador. Buot si Felix, magpahimuot sa mga Hudiyo, busa wala niya buhii si Pablo. Apan ang Ginoo adunay plano ni Pablo nga moadto siya didto sa Roma aron nga makasabwag usab sa maayong balita. Unsa may buhato nato karon? Pareho ba tayo ni Felix, Gobernador Felix, nga mingon, kung aduna ko'y panahon, di na pa ko moduol sa atong Ginoo. Mao ba na'y buhato nimo? Ikaw ako dili makapasalig nga buhi gihapon kita. Adunay akong kaila nga naglakaw lang, nasagasaan, wala kay balo, namatay siya. Ikaw ako walay makapasalig sa atong kinabuhi. So kung nakadungog mo sa pulong sa Ginoo, ayaw mo paghulat, kundili mo salig sa gibuhat ni Jesus dito sa Kalbaryo. Daghang salamat.